Hello mga bay, kumusta mamong tanan? Akong ipakita ninyo mga bay kaning akong lumpia nga gipanghimo. Pilipinas style ni siya bay. Usagi ni siya kalamisahan. Kay ngano kung magpahimo ni among inahan dili lang para diri sa among balay, kundi hasta po sa mga iso ng mga amiga. Mana nga daghan kaayok buhaton ang inahan sa kanang panabang. Kaya pamilain diring buhaton kaning ish kuba, kumbaga rice balls ni siya mga bay. Uga lami kay na siya na atay sahog diha nga kuan karne sa sulod ana nya ingon ato ang purman niya murag itlog nga nalaylay. So mao ni tanan among gipangbuhat mga bay ba. Kuan pa lang ni siya, intro pa lang ni siyang pangbuhat mga bay. Napay second batch and third batch ani. Nya karon mga anhis ato sa kuan kusina kay hapit na sila mangaon unya wala man diring akong kauban mao na nga tuaman arkila pa man isip usa ka karyador, usa ka kuan kaning singan ani karyador lagi liborer kay naghakot na pud ang akong alaga, balik na pud siya disbalay kay dito man nagpiugod sa pikas balay sa iyang lolo kay nagbantay dito sa iyang auntie nga gikan sa Jamaica. Unya ako manggutong nanganak niya siya may kasaligan kaning among anak diri nga kinamanghuran. Dayon mga bay mo ni nga ako nitira aning mga paan karon og mga pizza. Naapa ko'y mga gipangluto. Mauna mga bay nga hala pinaspasay na gid ani tungod aning Ramadan na himo in taon ning usa ka hektarya ning atong braso. Mao na tong akong gipangpormang una. Pagkaman mo porma na pud diri kay naa pa may harina. Magbuhat pa ta diri kaning pan nga tuyok-tuyok lamang na siya na sa cheese palaman bay. Ang tangalan mo cheese din na nya imo hala nang ituyok-tuyok ana ang porma na kinahanglan binaton aron mataas-taas yun ang iyahang pormada. Ana siya mga bay ang enhance kayong panabang ay labihan gyud in taon kabisi ang kalawasan. Agoy Ginoo pasaylo ang mga Tagalog na madete Tagalog diri mga viewer. Sorry kay mga bay kay unsaon man oy Bisayang dako magining inyong enhance kining panabang. Manang patawarin niyo ako kung hindi niyo naintindihan ang akong mga gipang istorya. Magtanong na lang kayo kay Kambal kung unsa ron. Bal ni kalab shout out di Bal Team Siki, daghan kayong salamat. Mani nagbuhat sa taaning naay pan diring naay palaman aning murag tanibang singan aning mga lisong ginagmay oy nga akuan gani ikoting sa binangkal limot naman hinuon ko basta man siya ipangtawag mga green nga mga dahon-dahon nga murag talimughat aron sana ilang mga pan diha nga naa man gipang talimughat nala sige masa gid pag ayo inahan baling brasong sa tungod aning Ramadan baling tinataray minasahay hugason pa imo ha buga grabe kadagang hugason mga bay di lalim ang trabaho sa kusina Ginoo ko pero padayon siya pag-uswag padayon siya paglambo. Hala sige magtunga ko ani kay maghimo kog star bread kay haron do na pud may pamahaw ani in taon kay kabuntag mao ra ginamong ipamahaw star bread og kaning kape tatag sa kakabo. Kay para makuan na matubilan ang kalawasan hangtod na tibuok adlaw. Ala sige birahi sa dinahan ng star bread nimo. Sige magkumot-kumot usa ta ani mabay upat ka star bread, duha ka buok ang sa tagamasa usa ka buok sa akong kaubang usa ug sa ibang lahi usa pud ka buok kay diet man sila ako ay diet sa. Nya ra nang diet sa magdaig-daig kaon yun nya ra nang diet kung kuan kanang hapit na muli. Karon Ramadan kaon kita ani kay pirdahan ang pagkaon. Wa na namugol na kita ni pagtama ni may kadagang pagkaon mga bayo di arang star bread ngita sa kuha sa tag itlog kay ato pamana siyang pahiran anang ibabaw itlog kay haron mo brown pud nang ibabaw ato ana siyang brasan mga bay. Sige lang kay one day tudloan ra ta mo unsay mga measurement ana haron maghimo sad mo diha sa inyo ha pwede ra man bisag wa moy oven bisag na amoy steamer kanang sa rice cooker pwede ra mo diha maghimog pan kaysa na may manggid ng homemade kay bawa manggid sa atong mga ipamutang wa man ta masayod anang magpalitas gawas indot man siya ng homemade kay sure kita nga ang atong ipamutang wala gyud mga formalin.
Buhi pa tani pampurmalin na ta. Agoy Ginoo ko panabangi. Unsa naman ni? Agoy bay dili ko ka RC og agent. Agoy si Tita Nini na ay nagpa-RC agent ginsa ka aning nagpa-RC agent. Tita dire Tita Nini naman yung duty ron kay gabi naman. Okay, time sa mga bayani brasan sa nato ning Starbread. Butangan natog asukal pagkahuman natog pahid og itlog mga bay. Kay haron Starbread gid ni siya atoa. Kay mingaw naman tagpan sa atoa bay. Muna nga maghimo-himo naman lamang ta dinhi atoa kay tagdugay man mi makagawas ay ha mi makapalit og pan in taon sa gawas. Tag siya kausar sa kabulan mo na nga maghimo na lang mi dirig amo ang gusto nga kaunon. Na siya atoa na siyang isulod sa oven pero wala pa na siya nag-andar kay wala na ko'y kapatungan kay baling daghanang hugasyon ning akong kiliran. Magbutang usa kong pizza sauce aning akong pizza haron nga kuan ka ng kuan ni kani hala paspasi day balin duha man ka buok microphone aning ako ang atubangan di ay ito ay plastic to ay kahoy. Nga nako kawantay pero daghanang nakaharang aning akong atubangan kay bali ang hugasan intaw ang hugasan bay pindaghana na akong kiliran bay mo nang gamay lang magpwisto kinapa ko'y daghang magipang putahing gipang tak-ang. Sige na magbutang na ta og mga gulay daan aning ato ang pizza nga na may ko'y buhaton nga pizza nga kanang with vegetable unya ang uban ana pizza plain lang na siyang uban ana bay muna nga kay naamong ganahan og plain napoy ganahan og with vegetable napoy ganahan arong na ay murag talimughat sa sulod ng mga gulay-gulay muna siya nga ako na siyang doble magkuha magtadtad sa tadi ay gulay ko pamaday ko kaanda maning akong gulay pang topping so di ana bakpak kayo nakatagtad og gulay nagdali na sigo ani bay hapit na gid ang oras sa tingkaon mo na nga nagpaspas na ko anig maayo. Ngit-ngit po ta ginagmay ani kay gutom-gutom na pud ang sinira in taon. Tas nangab ka balang sige gihapon. Ano naman doon? May mga so uy unya pa man ko magbutang mozzarella kunang tangtangon bay kay mag-init na ta sa atong oven kay ato na ning itak ang mauna ni siya ang ready for tak ang mga bay diya ang naay gulay diya pong plain ra pud ng isa nga naay pizza sauce kung gibutaan ng gulay bell pepper black olives o mushroom para may ilang ganahan mao na atong isa ka putahe mao pad ni ang sunod nga mga pan to ara ang Starbread baling daghan ang asukal kay tinaro ang asukal diri dinram ang mga asukal diri bay banatan taning asukal ito lang nang imnan og daghan kaayong tubig inya karon mga bay mag table sitting sa ako mintras nagpatubo-tubo gamay atong pizza kay unya pa to nako itak ang magandam sa ako aning akong ilang lamisa mag table sitting sa taani mga bay magbutang o plato bawol mamana ay kulob ginang mga bawol halang pinaspasay na gid naganay na kining trabaho abay kay hapit ng tingkaon di ba lisod kaayo ikaw rang usa kay ikaw imuha gid na tanang trabaho hala to adito na po kay kauban po di man pud kahibaw bisag unsa nagtudlo nga mahapit naman mag usa ka tuig kikapoy na kog tinudlo niya maong di na lang ko magtudlo ako na lang muhimo kay murag madali pa
Mauna siya mga bay, butangan tanag mga tawil ng ibabaw. Ibabaw anang bawal style gyud kay basta Ramadan, pero wala ang mana ang Ramadan wa na ng mga artiya bay. Plato ra na dihag kutsara tinidor. Na tangan na siya kutsilyo, tinidor, kompleto gid na basta Ramadan, kompleto ang setup di na soup bowl, dinner plate, soup plate, plato na siya tanan bay. Juice, glass sa juice, glass sa water, na kompleto gina set up tanan basta Ramadan bay, tanang akardihan na ang manggawas. Ianda na po ng hapatungan og pagkaon, aron ready na. Nya karon mga bay, check na tas tong pizza kay naluto naman di ay. Ni mintras nagkuan ta dito, dali ra kaayo kay 10 minutes ra man siya bay, dali ra kaayo siya maluto. Kaprito na pud tag kuan ganang sambusa. Mao na ni ang plain nga pizza bay, mao ni ang katong mga pan na cheese sa sulod ug katong na pizza nga nay gulay. Kuna na siyang giyo sa gilain na akong plain kay mao nilang ganahan. Nya karon mag-serve na ta bay. Kay human na man tagluto. Kay tingkao naman. Hala sige mag-serve na ta ani kay mga una sila. Iandam na ta ng mga putahe anang lamisa, pambutang ng mga tubig tanan. Naana na siya tubig diha baso, naka-prepare na ng baso diha bay. Yung mga sudan ipamutang na nako na akong gipangluto baling daghana. Ay, Ginoo ko, nagiduka. Giduka naman ni. Kuan bay, ay daghan kayong salamat sa inyong paglantaw mga bay, Team CQ ug IK team, thank you so much ninyong tanan mga bay. Mo ni Mao na ni ang mga putahe de lamisa. Daghang salamat. Bye.